pasalamatan ng Ginoo nga nagkatambong kaning Santos nga misa aron sa pagpasinugong sa Mahal nga Birhen sa Fatima ang atong patron tungod sa maggrasya nga atong nadawat. Kung napasalamatan nato ang Ginoo, tagalan nato ang Ginoo usa ka masipag pakpak. Dili, paginaw, lingon ko usa ka masipag pakpak. Sara, usa ba itong osbon? 1, 2, 3, go. Kana, okay ha? Amot ang naman kabantay mo, kada usa na to, wag yun perfect. No, di ba ginagawa, nobody is perfect, ha? Wag yun perfecto nga tao. Isa guwapa ka, no, nayusahay na yung mga guwapa, pero mangutot man gyapon. So, nagyapoy mga apan. Kasi apan taas kayo, no? Pero tinigno taghay, pero itanaw ni mo sa ilong, pero ituma. Ito yung babae kong inan ko, dahil kanong ito makag-ilong, kung saan yung majodorat, itsa kiwi. Pantong itom, no? Muna mausay, bakit adyo na to, ha? Nanaan yung mga apan ng mga tao, no? Muna uban, yung paminyo, kaya nga naman, magita yung guwapa. Naka na bang gugma, diri ba na sa daong, no? Naaman na sa batasan, ha? Although ang uban noon, daong palang wala yung batasan. Pero manigay na ito nga, inala yun, ano? Doon lagi mga uban, mga apan. Yung uban daan sa batasan, ha? Tanag na usay, mga tapulan kayo, tapos natayning ito, nga doon ay anak, tapulan, yung sa inahan, tapulan sa ito. Natugang yung kaon ng ibuhat, ha? Natugang anak, pagmatay siya, nay, nagdampo ko, nga nakatrabaho na ko. Siya pa ni katulong, kaya masing manwildo na. Paitang may magdagan. Yung manigay nga, inala yun. Usahay sa atong apan, naasa sa atong lawas, ha? Nayupan, kuwang sa pananaw, no? Kay buta, ubasan, sobra sa pananaw. Nananaw bitang sini, ang buta, ang lipat, o ang bungol. Nagyaw-yaw ang bungol, siya sabi sa lidaa, may sounds. Ngayon sa lipat mo, sabi sa lidaa, puro mas nagurha. Ngayon ang buta, paghilo mo, wapatay pagsugod. Kaya mo na ngayon na ito, nakikita ko doon ay kakuwang ano. Yatay ni kayo, kaysa itong pagbasa, nag-isgot kini maitungod sa usa ka buta. Unsa man ni buta, makit-arasan nato sa pulo nga buta, sa English pa blind, no, sa B-L-I-N-D. Oh. Una sa tanan, ang mga buta, ilang makitaan, letter B, blank. Blank mo yun, way makitaan. So, sa babae, nag-English, tapos maglingay niya, nanday tao. Sawin naman ni tao, lalaki, pag yun siya, sa ginamam, ay kabuol, buta man ko, chay, salamat. Oh, pero naayon ako, ma'am. Sorry. Kailahin iba, no? Huwag kayo makitaan. Yeah, letter L, ang mga buta, as regards love, ginaingon nga, they are forbidden to love. Kaya nga naman, di man nila masatisfy ang ilang mga uyab. Di ba ang buta mo niya, may iwan yung mga uyab, mga likot na dagat, niya magugdan na ita, so pagukod, buta man, no? Mga dasbag. Yeah, letter I, ang mga buta, intimate. Di ba? Musikit yun ang di makikita, no? Muguroy din siya, no? Yeah, letter N, ang mga buta, mura rin sila nobody. Kaya nga naman, wakay makitaan. Mungutana ka, day, asam ni pahinan. At tulas unahan, makakita kang tao, at tulang papangutana, kay buta man ko. Wagi makitaan. Yeah, letter D, ang mga buta, they're like dead man walking, no? Eh, may mo magsusakap ng pamilok, mahulog sila sa kanan, mamatay. No? Una magdaog stick. Pero sa laing bahin, ang mga buta, doon na sa ilindot nila, di ba? Naarasan sa po nga blind, B-L-I-N-D. Unsa man ang letter B, ang mga buta, they're always the best as regards their character. Mga buutan. O, kita ba kung butang nga mamuso? No? So, buutan kayo, no? So, dito tayo na puso sa banggang, naligop, so, napamit na tayo na sanga, nahulog yung babae. Hoy, animal ka, namuso ka, siya. Wow, oy, sanay ka, siya. Usa ko kalanggam. Dahil langgam ko ka, mabalik kay Pako. Siya, piso pa man. Kaita, no? Maligay na buutan, no? Yeah, letter L, ang mga buta, they are eager to learn. Tanawa mga buta, may kay musista, no? Oh, bisang saon mo, may kayo, sakto ba ka na ilang chords, pero matyo kayo, no? Yeah, letter I, ang mga buta, gusto ka ilang instinct, no? Eh, di man kakita, so ilang bawion sa ilang pagpanimhot. Kabantay mo sa'yo, di makililimos, umuagi lalaki, hindi nga sir, maluwi ka sa buta, sir. O, niya babae, maluwi ka sa buta, ma'am. Saan ka na nila? Ilan namang simuton, no? Kung something baho sa babae, tangis. Sa lalaki niya ay panos. Pero kung hindi nga intimate, ha? Oh. Yung mga buta, letter L, they never say never. Digit mo surrender. Kung sa'yo may tudlo, musunod, no? Lakaw din, lakaw. Oh. No, yan, letter D, they are good disciples. Kaya nga naman, musunod yun. Pero, ang sa itong kinabuhi na yung mga higayon na nahimo sa tang mga buta.
dili tingali physical, kundi nabuta ta sa pagtanaw sa mga panginahanglan sa atong isikataw, di ba? Kabantay mo say, lagi tabangunon, tayong lingyo. Pero naikaon, tayong lingi. Kaya mo ningon nga, pait ba tanaw, no? Lagi na sa atong pagtanaw sa atong mga kasilinganan nga mga kapos, no? Di ba karon sa ulo ba na to ang Year of the Poor? Di na mga kapos, tagaan yun na ito unta o pagtagad. E pero pag yun ang tihado ang mga kapos, no? Tanawa na ko ng kapos, kung nangadudahan, o dato, kung manguyap, mailhan man, no? Kung dato, kung sa may daton nga regalo, Chivas Regal, pobre pa to, tuba ka bahal. O, magdagag sakyanan, kung dato, kung saman, Toyota Tamarao, pobre pa to, kabayo kabaw. Nga maghawak ang dato, beso, pobre pa to, ditso. Pero nooy, no? Mo na kinanglan yun nga atong patalinghugan. Kinsa may modelo nato sa pagpatalingong sa Panginahanglan sa uban. Natural lang ato inahan na si Mama Mary, no? Sa diyang buhi pa siya, hangtod nga naa na siya sa langit, kanunay nagpatalingog sa atong mga Panginahanglan. Nahinumduman niyo ang 12 ka-apostoles, sa nag-iimbikar sila og kasal, nahutan og bino, pero nito manginom itong mga apostoles. Kung sa may gingon ni Maria, Jesus, tabangi sila. O gitabangan dayon hangtod karon, di ba? Kung mga muyo ta sa mga birhen, iya kita patalingugan. Kay mao na ang iyang pagkatao, ang iyang pagkasantos. Naa sa iyang ngalan Maria, di ba? M-A-R-I-A. Unsa man ang letter M? Maria mananabang. Ha? Mao na nag-ingon siya kanato, kita usab kinanan man tikusan mutabang sa uban. Kung ay magkagpa atong duolon, ha? Natalitiguang da sa sakyanan, sus na timing, pagdaog, sus mamusay pag-agi sa truck, naligsa, napisat, islala, tiguang patay, pero wak mamatay, kaya napisat ang yarabang buhok, no? Naligsa, buhok na sa didagi, ako sa hospital, sakay sa taxi, sus mapagay masira ang portahan, naawa pagay masura iyang isira na portahan, nakikit, tiguang mamatay, pero wak mamatay, kaya napugan mas driver. Gita sa hospital, isod sa, ibis isod sa operating room, dito man nasod sa delivery room, na inanganak. Nagotas doktor, ipatiran, sa konsens pagpakit, nalangkot, nahog, gikas third floor, ganito sa ubos. Yung sila patay ang tiguang, pero wak mamatay, kaya nahugban sa swimming pool. Gidagya po sa kwarto, ipainom mong tambal, sus, hindi sa ipainom tubig, ang napainom, orientic. Sila patay ang tiguan, pero wak mamatay, kaya takpo pa na bakba. Kaya po na doktor, Dok, tabangi rin tiguan, kaya basig mamatay, hilom, di na mamatay. Ano man, patay naman ang daan. Porlo na tigisat yan, no? Pero wala yun ito nga mananabang, mutabang, yun, no? Ano ang importante, di ba, itong practice sa mga silingan, no? Mutabang, yun, mawa mong kaldiro, ibalik, pakapila na ginununan, linduta, no? Magtinabangay, sir, A, onsa man ang A, si Maria Alagad, naga-alagad, no? Naga-serbisyo, labi na yun para sa atong mga panginahanglan, ha? Yan, letter R, onsa man ang letter R, si Maria, Raina sa langit. Kung siya ta sa langit, tabangan sa tanga malangit. At ito'y namatay magtiayon. Pag-ato sa langit, nga sa Pedro, hala, usa na rin may bakante. So kung sa ato yun sa impyerno, ningon na lang asawa, Dong, ato na lang ko sa impyerno, ikaw na lang sa langit, ha? Ano man? Kaya sa niyang buhi pagutan duha, imo namang ipatagamtam na ko unsa ang langit. Pagsyon, oy, ato lang ta duwas misteryo, kay mga inchik man ta. Ano man, ato ta manindatan ice water. Kay init. Pero wala, right na, ha? Letter I, unsa man ang letter I? Si Maria inahan, ha? Inahan na to. Kung ikaw inahan, mula pa dyan ka sa imong mga anak, ha? Bisag kung sa'y mahitabo, no? Neto tayo inahan yung anak, hindi pati ang now. Sus, disakay sa sakyanan, di na nas ko doktor na, mati ako ng naong nga na imong anak. Pag-tiyog yan nga, ay panginana, yung iaway. Sus, ni doon na lang ang driver dyan. Ay, anong pag-away? Anong pag-away? Hala, sige lang, balin ka dito sa tubangan. May amin na imong ikugos nga unggoy, be, kaya ako'y kugos. Naimo na ng unggoy. Pero ba siya nga, si Maria inahan. Sunod, unsa man ang letter A. Si Maria agianan para kang Jesus, di ba? To Jesus through Mary. Kanino ano nga pinaagi sa uban, makaadto ta sa langit, makaadto ta sa usa ka lugar. Nakaswayan mo mga nakaadto mas Amerika kay gitabangan mo. Wow, nagtoy tulo ka magsuon nakaadto Amerika. Si Rogelio Dagdag, di ba sa airport hugon man ang mga sa
ticket radio dagdag darama mo imong ticket Dimetria dagdag darama mo imong ticket purifikasyon dagdag daraman imong ticket pagkato sa Amerika gitawag sa ilangan pero gilista nag in English ang radio dagdag nemo ng Roger Moore ang Dimetria dagdag nemo ng Demi Moore ang purification dagdag nemo ng Forevermore. Pero mo nagingon nga mailaagi kanila nakalarga yun no. Yamasa nga atong devotion ka Maria ha nga unta makapaduol ka nato ka Hesus yang gusto ni Hesus na amang yun ang paghigalaay panagkiusa niya mo na ang diwa ha dinhi sa atong lugar nga doon na di panagkiusa bisan sa kalisod bisan sa kabisi pero na yun ang pagkinabangay nga may gusto sa tanginahan atong sundon ay mo na ang diwa sa matuod ng Kristiyano. Yaman itong yampay itong Santos Kamisa no kaunta nili atong piyesta karoon mao na mo patingbabaw panagkiusa pagkinabangay kung pagpakabalaan sa matag usa kanato labi na diha sa itong deposyon sa mahal nga Birhen.